Uy, Marita! Uy, Marilo, naunsa gud ka? Si Mayong ba? Mama, naunsa man si Mayong? Namatay? Dili, wala. Nakita mi ato maging adlaw, nakita na ko tong ubos. Mubayi man din na siya og kanding. Ha? Unsay mo ba kanding? Naunsa Diyos ko Ginoo na si Mayong kapabaliw? Kapapaliw gyud day, tinuod gid ka. Nakita ang ginan ako sa atong ubos. Nya pila pud ka mo kanding na iyang gibayi day? Sus, ug wala para ko maabdi day. Duha gid kay kabuo kanding day, apilong pagit ang nate. Jesus ko Ginoo, nati Jod, inana jud ka manyak na si Mayong? O inana ginakamanyak siya day. May ragi pong lagi kum niya magpaiay yun. Kaya nadala na kita ko niya pagkidhat-kidhat. Nadala po na ka na iyang kidhat? Parehas na munduhang marikar, mga bayot mong kalatlan. Ano saan po na din na wala man ako tuyuan ang kanay pagkidhat na ako kanay ako ang duganing buto-buto niya. Mura po kong malumoy. Grabiya po di kay power anan ni Mayong, kay mga lumoy man mo. Lain pa'y ako day, mabalik ta sayop. Mure ako dili ra kanding mo tirada anan ni Mayong. Mao gani day, gatuda gani ko anak mo tirada na siya og manok, kanding, iring, baboy, ug karabaw. Wagi ko anak kabalo anan niya. Ay, sus ko Ginoo na si Mayong. Ug inana jud ay day, sa gidas jud na iyang tirada. Oh, mao gani na akong pangalakpas niya. May gani day, kay wa ka tiradahin niya. Hoy, unsa may pagtuon mo nako? Karabaw. Unsa na lang kakang anayon? Amaw day gikinahatan ko niya day, gatuod day sa baboy ko. Husto, muna pauli na sa imong tangkal day, kay unyag masakpan unya ka ni Mayong. Hoy, ginoo ko balay na pagkani mong batasan day, Roy. Gayaga gani na, pero tay sa day no mamubos ako, kay nakalimot ako unsa kong buhaton anang pagkatabian nimo. Bahala, sige diha, padayon diha, kay maghulat ako ni mo hare. Unya, unsa may plano nimo na imong tangkal ug manok? Ambot ani day, galibog na jud ko kung saan ni pagbalik og tindog day, nang wala ra ba jud ko'y kwarta. Mo lagi ni ra ka problema ni Maring Odit day, kay kusog kay mangguba dira bagid kabalo mo ayo. Gamong amo lamang bagyuha, dira bagid kusuga. Maula gid day, unsaon naman ako ni karon na hugaw kaayo. Nanunsaon man na natong mao naman gyud na. May pay tabangan ko nimog limpyo ani day, kaysa anang sige na magbula-bula na imong baba. Jesus ka patabangon gi ko nimo ha ana day. Ay ugod, kay aron magamit po na imong kadako. Jesus ko Ginoo ko. Unya, pila man pa sweldo? Sus ko Ginoo, mangayo pa jud kag sweldo day. Amigo man kaayo ta. Di ginamahimo, day. Bisa pa ginagmay ra pud sulti ipog ko. Nahala, usa ka makeup ug duha ka lipstick. Okay na ka ana. O sige, okay na ko ana, sige go. Nahala, kanang kahuya day ibalin na siya atong dapita Kanagi kahuya? Ay naman ka kana good. Masaka ka na to sa abot lipstick ug makeup. Lagi day. Agi. Pakabukat mo kay ani Marita. Asos, kung Ginoo kaya nimo na day, mura po kag dili na kog tiyan. Agi ko Ginoo ko Marita makabugat man eh. Jesus ko Ginoo makabungat o makabughat, mura pog naay matres. Unya, magatidog na kana, di ka mutabang. Asig reklamo ko day, kay sulan magupo ka na kog lipstick. Ikaw gyud. Agi. Pero bukat kay ni Marita, di Ginoo. Sakit ako apaga. O magsige na makireklamo diha day, di jud ka mahuman. Dagan pa kay kag limpyohonon Asus ako na di man nilimpyoan ni tanan. Ay naman ka day, langag ako imong patrabahoon, ako may gasuhol nimo. Ay naman ka Marita, di mo ka maluoy na ako Roy kamat.